Mga butang nga dili makahatod ngadto sa tinuod nga kaluwasan. Number 1, dili makaluwas ang relihiyon. Daghan ang nag-ingon nga kung dili ka magpamimbro sa among relihiyon, dili ka maluwas. Kung tinuod pa kini, dili na unta magbalansa ang atong Ginoong Hesus sa krus ug moingon na lang unta siya nga pagpamimbro na lang mo niini nga relihiyon. Ingon gani ang Hebrews 9:22, ug sumala sa kasuguan, makaingon ako, daw ang tanang mga butang ginahinluan sa dugo, ug gawas sa pag-ula sa dugo, walay pagpasaylo. Ang tinuod, maong nagpalansa nga atong Ginoong Hesus sa krus para pagbayad sa atong mga sala nga dili kayang bayaran sa atong relihiyon. Kinahanglan bayaran og kinabuhi og dugo ang atong mga sala nga si Kristo lamang ang makabuhat niini og dili ang tao sa pagpamiyembro niya og relihiyon. Number 2, dili makaluwas ang maayong binuhatan. Wala may supak nga maayo gayud ang pagbuhat og mga maayong butang sama sa pagtabang sa mga nagkinahanglan ug uban pa. Pero dili kini igo nga makaluwas sa atong kalag. Ang atong sala ang pinakahinungdan nga nung maimpyerno ang tao ug walay bisag usa ka sala nga malimpyuhan pinaagi sa atong maayo nga binuhatan. Sumala sa gibasa nako kaganiha sa verse nga ang dugo lamang ni Hesus ang makahinlo og sala ug walay labot ang atong binuhatan. Pero nay uban nga gipanghambong na noon nila ang ilang mga maayong binuhatan nga makapalangit daw nila. Unta lang sa dili pa sila maghambog sa ilang maayong buhat, unta maulaw pud unta sila kay tinuod mas daghan pud baya silag mga dili maayong binuhatan nga wala nang nila gihisgutan. Gani ang Bible nag-ingon sa Romans 3:10, ingon sa nahasulat na walay bisan kinsa nga matarong bisan usa lamang. Number 3, dili makaluwas ang pagsunod sa napulo kasugo. Ang 10 Commandments gihatag sa Dios ngadto sa mga Israel lamang sa Old Testament. Pag-abot ni Hesukristo sa New Testament, gitapos na kini ug wala na kini epekto sa karon nga ilawom na kita sa balaod sa grasya. Ingon ang Romans 10:4, kay si Kristo mao ang katapusan sa kasuguan ngadto sa pagkamatarong alang sa tagsa-tagsa nga mituo. So ingon dinhi nga si Kristo ang katapusan sa kasuguan. So kung gitapos na kini sa atong Ginoong Hesus, nganong padayunon pa man nato kini? Ingon gani ni Paul sa Romans 6:14, kay ang sala dili makahari kaninyo, kay wala kamo sa ilalom sa kasuguan, kundi ilalom sa grasya. Klaro nga dili na kita ilawom sa balaod sa Old Testament, kundi sa balaod na sa grasya pinaagi kang Ginoong Hesus. Number 4, dili makaluwas ang pag-ampo para sa mga patay. Isa sa tradisyon natong mga Pinoy kining pag-ampo sa mga nangamatay na. Usa kini kapag tuo nga inig kamatay sa tao, kinahanglan paampuan iyang kalag para malimpyuhan sa tanan niyang mga sala. Supa kini sa giingon sa Biblia. Ingon ni Kristo sa John 14:6, si Jesus miingon kaniya, ako maong dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Una, ang Bible nag-ingon nga walay laing dalan padulong sa langit, kundili si Jesus lamang. Ug dili di ay ang pag-ampo sa mga patay. Isa pa, wala na chance maluwas ang usa ka patay na. Kay ang chance nga manigurado sa siyang kaluwasan sa panahon nga buhi pa siya. Wala man gani siya ni dawat sa Ginoo sa buhi pa, samot na karon nga patay na. Ang tinuod nag-ingon ang Bible sa Hebrews 9:27. Ingon nga kini ginatudlo alang sa mga tao ang pagkamatay sa makausa ug sa tapos nini ang paghukom. Nag-ingon ang Bible nga human ang tao mamatay, mao dayon ang paghukom. Sa ato pa, wala nay pulos ang atong mga pag-ampo para sa mga nangamatay na. Usbon ko, walay laing manluluwas sa atong kalag, kundili ang Ginoong Hesus lamang. Siya lang ang nagbayad sa atong mga sala. Namatay siya, pero nabanhaw siya. Pagpamatuod nga kaya niya pildihon ang atong mga sala, ang kamatayon, ug siya lamang ang tinuod natong manluluwas. Ipaubos lang imong kagulingon, hinulsuli yung mga sala, ug dawata sa imong kinabuhi sa bug-os mong pagtuo nga siya ang imong personal nga manluluwas. Wala nay laing pa.